and talking about casting away and combating evil, my brothers and sisters in Christ, I would like to give you our first speaker tonight. Ang atong unang speaker is a member of Deliverance Ministry, Diocese of Tagbilaran City. And he will be talking about how the devils attack. Friends, let's welcome Reverend Father or Brother Sherwin Pakot. Ato siyang pakpakan. Hello, mayong gabi sa tanan. So, gikulbaan ko da kay hapit ko mapare. Okay. So before start, so ato unang isil ang area aron walay mga distraction sa atong pagpaminaw sa atong talk karong gabihuna. Let us remember that we are in the presence of God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, in your name, we ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as Lord and King, in the air, in the water, in the ground, in the netherworld and nature and the spiritual world. We ask you to bind all demonic action and demonic communication. Lord, seal this whole place, all of us here, and all our intention, your precious blood. Mother Mary, we ask you to surround us with your mantle of protection and crush Satan's power in our life. Saint Michael the Archangel, we ask you and all our guardian angels to defend us in the battle against Satan and the powers of darkness. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, mayong gabi sa tanan. So dako na kong pasalamat nga sa kining mao nga opportunity nga nakaabot ko sa inyong parokya, sa Our Lady of the Holy Rosary Parish. Actually, kay dito sa Bohol, almost every day ang among ma-encounter mga taong nayawaan. Mao nang nalipay may karon tungod kay nakapahuway pud me. Nakakita gyud mig mga tao gyud nga normal ba. Dili gyud mag-react bitaw na salamat kayo na labi na sa invitation o atong pasalamatan no akong Bishop Rex Ramirez no maayong pagdawat namo ni Monsignor Venancio Cosing sa atong Vicar General, of course sa atong diocesan exorcist si Father Christian Conde. O kaninyong tanan, daghan kayong salamat nga ning maong opportunity. Pero gamay raman ang akong time mo ditso nako sa akong topic. Na akong i-share ninyo ang akong nahibaw-an bahis sa pagtulunan sa simbahan o base po sa among 5 years nga kasinatian sa Office of Exorcism and Deliverance. So ang topic nga gihatag nga sa ako is how the devils attack. So mao na nga kining pagtulunan mahitungod sa yawa mga igsoon, labi na ning exorcism ministry, gitawag ni siya og the most forgotten ministry of Jesus Christ. Daghang mga tao karon sa atong panahon di na motuog na yawa. Gani sa akong mga kasinatian nay mga taong nayawaan o giduol sa pare, ang pare may muingon iadto nag-albularyo, utro po ning mga pare ang uban wa na kahibawog na yawa. So mao na nga usa sa atong akong ipambit ninyo karon, unsa di ay ang mga klase-klaseng atake sa yawa. Kay daghan nato nga naglibog ta sa dagan sa tong kinabuhi nga wata kahibaw nga giatake na dayta. Unya laba ug malumos na ta sa mga pagsulay kinsa may atong pasanginlan ang Ginoo. Mao na angay natong sabton. Dunay gitawag na to og ordinary attack of the devil. Ang ordinary attack of the devil is temptation. So ang yawa di ay naninguha siya nga ang tao iyang tintalon. But actually, temptation is not a sin. It is only an invitation to commit sin. Timan yun na ninyo. Dili di ay sala kung gitintal ka. Ana ra ka makasala kung mo give in ka sa temptation. No, o gitintal ka nga biyain na ng imong asawa kay puol na kay nagnaong. Kung dili ka mo tuo ana, wa ka makasa. Imo nang i-fight ba? Pero wa pa katintala sa yawa gauna-una na ka. Kulukoy pagkasayawa ug mao magayon ng istorya ha.
No, temptation to sin. Ngano man ang yawa di ay nangandoy siya nga ang tao maulipon sa sala kay ang sala dunay mga daotang mga epekto. Una, kung makasa kag venial sin, mabugnaw ang imong pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Ginoo. Kabantay ka og naanad kag simba, maka-absent kag kasa kaduha ka tulo, di na kaganahan mo simba. Mao na trabaho sa venial sin, bugnawon ang imong paghigugma. Ug tungod sa maong balik-balik ng mga venial sin, pagpanglibak, pagkatapuan, kanatanan, mulid na siya sa mortal sin. Ang mortal sin, mga igsoon, aside nga mahukas ang sanctifying grace nga nasa atong kalag, ang mortal sin di ay mauni ang pagtalikod sa presyensya sa Dios. Mao nga ayaw pangutan-a ang Ginoo nganong wa kay grasya ug panalangin kung wa kay kasal. Ayaw pangutan-a ang Ginoo nganong wa kay grasya ug panalangin di man katig simba. Di katig ampo. Ana ra ka mahinumdum og Ginoo na isuksok tubo na imong ilong. No? Ang trabaho kana di ay mortal sin, basta naka sa state of mortal sin, mitalikod ka sa presyensya sa Dios og imong gihukas ang grasya nga maoy nakapahimo natong anak sa Dios. Mao to, temptation. Dunay gitawag nito extraordinary demonic attack. Pataka niya tagdungaw ani ron. No, ang extraordinary demonic attack dunay gitawag nato. Ano lang ha, before sa kanang gitawag og direct attack of the devil. Nay gitawag og indirect attack. Ang indirect attack of the devil is silent, o diba maliputon ba? Malimbungon, no? Ito subtle attack, no? Silent. So, kasagaran nato makakita ta sa atong silingan nga nadato, di tigsimba, maibog ta. Bag-og Fortuner ang kanahan, na maligyag siya bo, maibog ta. Biliba ko ng akong classmate nga siman, ikapito na niyang asawa, maibog ta. Ingani ha? Unsa di ay ng silent attack of the devil, usay ang yawa di ay, pauyunan ka unsay imong gusto, hilig sa imong kinabuhi. Ganahan kag bae, tabangan ka sa yawa nga ma-accomplish ang imong pangandoy. Makapahimos ka sa mga kalibutanong butang sa kondisyon nga malayo ka sa Ginoo. Attack of the devil na para namo dili gyud ta angay maibog sa usa ka tawo nga dato, kwartahan, adunahan naa niya ang tanang mga material nga butang pero way relasyon sa Ginoo. Para nako personally, di ko angay maibog ana. Ngano man, maibog kag taong nayawaan. Naa nakasakamot sa yawa. No? Ang trabaho sa yawa day ipalayo kaniya sa Ginoo, tagaan kag kalipay, sa masuya man ang yawa kay nagmalipayon kag siya way kalipay. Mao na nga sa panahon nga makita niya nga wa na kay protection sa Ginoo, atakihon kaniya directly. Mao na nga daghang dato wa na kabakod. Daghang mga negosyante na hagsak wa na kabakod. Manuman wa na sila'y protection gikan sa Ginoo kay napahimuslan nila ang kinabuhi nga puro kahilayan. No, ang direct attack of the devil upat ni. Dunay gitawag na tog demonic infestation. Ang demonic infestation, ang atake sa yawa is dili idirekta sa tao kundi paagi sa mga butang o lugar. Mao bitaw nga ang infestation duha ang iyang manifestation, hunted and dormancy. Ang hunted kaning mga tao nga moingon nga Brad, giblisingan na mag-obispo ni among bahay pero ngano manglihok man ning mga lingkuranan Brad. Di nagsuko mo uli sa bahay Brad kay tiaw mo na Brad pag uli na mo way tao nanay nilungag among rice cooker. Nga pong giingnan nga nabutan day gamay ng yawaa kay gilungagan man ka. So kana bitong daghan kag makita nga mga extraordinary o mga paranormal activities sa maong area, sample eskwelahan na possess 40 ka bata, sample na sa infestation. Pero dunay klase sa infestation nga subtle. Okay, nag-silent, kani gitawag dormancy. Daghang mga tao nga wa sila kahibawg infested ang ilang pagpuyo kay wa man sila kakitag ng lutaw ang ilang baso, wa sila kakita ang ilang suga nag on and off, wa man sila ka-experience ana.
Pero ang dormancy day, ang atake sa yawa, is naa sa inyong tagsa-tagsa ka spirituality. Mailhan nimo nga ang usa ka tawo nagpuyo sa usa ka infested nga balay, kung ang nagpuyo anang balaya way kalinaw, sigig away, unya wa nay pangginoo, di na ganahan mo simba, di na ganahan magampo og partig sakramento, way pake. Di magpakasal kay way baboy, di magpabunyag kay way baboy. Daghang rason. That is infestation. Once gani nga nagpuyo ka sa usa ka panimalay nga layo na gani mo sa Ginoo, naghari ang bisyo, napoy uban sigig simba, maot gyapog batasan. Ngano kaha? Active sa simbahan pero why silingan? Wa mo grow spiritually. Mo example, doon na gitawag na to, mo tayo una, no, infestation, doon na gitawag na to, demonic obsession. Ang demonic obsession is ang atake sa yawa is kanunay negative, kanang gitawag na to, unconquerable negative thought and emotion. Dili nimo mapugngan, dili nimo mapiog, nga mga negatibong hunahuna o pagbati. Dahil isa ka asawa, may ato sa office, kay naay kanunay magdiktar siyang hunahuna, patya imong mga anak, patya imong bana paghikog inighuman. So kanang ningana nga mga tao negative. Datoy daghan ako na encounter mga bana maghilak kay ilang asawa kuno maupay pagmata sa buntag, whining bikil, whining away, gisapot. Negative emotion. Uncontrollable negative emotion. Once gani nga saputon ka, negative imong unahuna, negative gano na imong pagbati, wa ka kay bawog ngano, utro kang naglibog na kag naunsa ka, that is demonic obsession. Labi na ang obsession, apil ana, it includes blasphemous thought, di na kaganahan mo simba, di na ka mahadlok, bugal-bugalan nimo ang Ginoo, or di ba, lustful thought, wag-uwag ra ng sword sa imong hunahuna, ultimong pare, mo bitaw na nga, mailhan nimo ng mga kapyutag yawa ba, kay ug musimba, magpapuok, magpaprunset, kay magpaibog-ibog sa pare. Sample na siya, lustful thought. Ngano man nga namay mga tao nga nahibaw siya, nga dautan na siya, pero dili siya mauwaw mo express sa maong immoral nga tinguha. Ngano man? Tungod sa yawa. Ang yawa mo'y nagtangtang niyag uwaw mo ng pagdagnaw. Yes, demonic obsession. So, nagkitawag ito habitual sin. So, kanang sa di ay nga gabalik-balik nga di na makontrol, that's demonic obsession. Bago pa kaning kumpisal nga kanang nangabit ka, tuwa po kakauli gihapon sa imong kabit. Way paghinulsol ba? Nga na, why resolution? Obsession. Unyagikan sa demonic obsession, mulid na siya sa gitawag nato nga demonic oppression. Ang oppression, mga igsoon, katong mga tao nga nakabaton og sakit nga way findings. Dako na sila gasto sa doktor, nang hubag ang tiyan, ning burot ang tiyan, way findings. Pag adto sa office, nagsukag lansang, nagsukag buhi nga uhipan. Kan kay may mga cases nga na sa una hadlok, pero karon mao na normal na mo nga kinabuhi. New normal na gyud ay ta karon. Mao man imong ma-encounter oppression, mga tao nga nakabaton og mga balatian, nga naghastang mga doktor, mga professional, wa kay bawog sa sila. Dan dunay oppression nga gitawag og financial oppression. Dunay mga tao nga sige sila paningkamot, pero sa ilang pagpaningkamot mura sila guway abot. Ang ilang kanang illustration o kanang ilang paghulagway sa ilang kinabuhi, mura kuno sila og nagsaod og tubig sa sudlanan nga buslot. Naay kwarta mo abot mawa. Bag-o pa na ospital na napoy laing na ospital. Kana bitaw nagsunod-sunod ang dimalas imong kinabuhi. Gubot kanunay ang imong pagpuyo. Muna sige kag simba, mura magway Ginoo. Ula murag imbes kay kanunay kang ning simba, mura naman hinuon kag ning samot man hinuon kag kamangtas. Ning samot man noon kag murag dili maayong ehemplos katilingban. Demonic oppression. Ano man giatake sa yaw ang imong spirituality, imong emotional, financial, relational, mao na nga nay mga magtiayon, nagbuwag, tungod ra sa sudlay. Kay gibanos sa iyang bana, iyang sudlay, iyang bana kay kaspahon man.
Mura tag mga tawa no, pero in reality nahitabo na siya. Gamay kayong rason nganong ning dako. Mao bitaw nga kamong mga magtiayon nga dinhi mga amahan o ginahan, ang akong ika-advise ninyo ug mag-away mo, bahalag mga ukab ng inyong baba sa inyong away, ayaw pakita inyong mga anak. Ayaw padungga ang inyong mga anak sa inyong away. Maog yun ay common akong experience kasagarang nayawaan tungod sa family problem. Once gani nang ginikanan nga di gani magkinabuhi subay sa kabubuton ni Kristo, pag-expect na lang yudaan madugay ug madali, either ikaw imong bana or usa sa imong mga anak atakihon jud na sa yawa, kay wa ka magtagad sa authority nga gihatag sa Ginoo nimo. Ngana dapat seryoso ta sa atong pagkakatoliko. Dili na to ikauwaw ang atong pagkakatoliko. Mabitaw na nga na ubang katoliko di manguros. Ubang katoliko mukaog zalibe maglingi-lingi ug kinsa may nanguros lain ani. Galasias 6:14, wala ako'y laing ipasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tong ipasigarbo ang timan, ang tatak sa atong pagkakristyanos. Sa akong personal nga encounter sa yawa, ang yawa dili gyud makaharong sa krus ni Kristo. Wa pa gyud ko kakitag possess o na-oppress nga makatan-aw, makatutok sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naka-powerful. Tungod kay sa 1 Corinto 1:18, ang krus gahom sa Dios. No? Anak mga igsuon, dapat proud ta sa ato. Seryoso ta. Mo bitong pasalamat po kung kanunay kung may encounter og yawa kay maobligar ka og binuutan. E basta nila atubang-atubang ka mo ingon ang yawa ba? Hilom diha, kauban ta. Peligro. No, ana, lain pa ang sunod sa oppression, doon ay gitawag na to demonic possession. Ang demonic possession sanib. Ingani ha, once gani nga mapossess ang isa ka tawo, musanib niya ang daotang espiritu. Wild na kayo, kusgan kayo, og bae na, naiuban na mautro ang tingog, mahimong laki. O diba, naka-encounter na po ko nga mga upat ngadto sa 7 ka tingog gadungan. Og naamoy choir dire, bisan pag unsa ka kamaayo nga choir master, di ka kahimo pagpadungan sa imong tingog, alto, soprano, bass, tenor, di na mo kaya. Pero sa usa ka possess kaya na. Kaya may daghang yawa ning sud niya. Once ka ma-possess ang isa ka tawo, perting kusgan na mawa sa kaugalingon. Pero, kini may pero, kung mahuwasan na siya gikan sa maong kahimtang ang mahitabo, wa siya'y mahinumduman bisan usa. Mauna kanang mga nasubraan og kahubog, pagkahubog na gisumbag ag bungbong nabuslot, pagkaugma pa, day, nganong nabuslot mo na itong bungbong? Wa kahinumdom kay ngano gipossess siya sa daotang espiritu. Kinsa man ang spirit of gluttony? Si Beelzebul. Explain na ni Brad Jesse niya the 7 capital sins. No? Mo na kana di ay mga nakahimog krimen, daghan mga kaso na priso kara adlaw. Manggukod og sundang, inigabot sa prisuhan, matinga siya ganong gipriso siya. Wa siya kaibaw. That's demonic possession. Karon unsay mga rason nganong ang tao makasinati niini? Thank you, bra. Nganong man nga makasinati man ta ani? First nga kuan gyud is kining occult contamination. Unang rason, kasagaran nato Katoliko ta, mo bitaw nga daghang mangutana nako, Brad, nganong nayawaan man ko, Brad, liminister man ko? Katikista man ko, Brad. Pagtanaw pa no, liminister judi ay kay dako kasug kuros. Puti ang uniform. Pero nganong nayawaan man? Kining gitawag og occult contamination. Once gani nga ang atong pagtuong Katoliko dili pure, ang grasya, panalangin o proteksyon sa Ginoo dili motuhop sa atong kinabuhi. Kay contaminated, meaning hugaw. Nasagulag bakterya ang atong pagtuo. Unsa man ning mga occult contamination?
Diha sa Colosas 2:8 ning ingon si San Pablo, sa bagong tugon mingon San Pablo, busa pagbantay matnunin ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo nga dili gikan ni Kristo. So dili ta padawaton og mga pagtulunan o mga spirituality nga way connection sa pagtulunan ni Kristo. Mao na nga was gani nga nay usa ka kinaraan nga pagtuo ug ayaw kaligo ug nay mamatay, inig pangutanog ngano man basta way mawa og motuo kana dili na angay tuuhan. Unsa may gingon da Deuteronomio kapitulo 18 verse 20. Mayo ning atong gamitan og teksto sa Biblia kay ug masuko mo na ho kasabi una ning gasuwat ning Biblia. Kay igo ra man kumubasa ani. May gingon dire, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga mananag-an o sa lamangkero. Nimudangop kamo sa mga tigsangpit, sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butanga. Patuo-tuo, naaba ninyo dire sa Naval sa biliran ng ug naay mamatay magpayag o kanang naay lubi o diba kuan kay kalabi nagkatapusang igsuon kay sumpa kuno sa kamatayon. Karon ahong pangutanan ninyo nga nakahimo ana kay gisumpa naman ang kamatayon, pasabot ana di na mo mamatay. Manong mamatay pa man lagi gihapon gisumpa naman kaha. Lain pa. Inig atos menteryo ipangbilin tong mga lighter, mga posporo, madapaw untag dadog uli kay tanan kunong gisod sa menteryo maot na og igawas nganong ning gawas pamangka tanan man kahang gisod sa menteryo maot og iuli maot og igawas gapaapil na lang untag kag tabon di ba maghilak-hilak dad ako tatay nganong gibisaan man kunimo paggawas pa gadaob-daob gahaling diha kay gatabok-tabok sa haling kay aron kuno di mo kuyog tong patay bag-o pa kang ningingog dad ako mga patuo-tuo kanang naay kasal sudlay-sudlayan tong kinasal gikan sa simbahan sudlayan tong babae ug lalaki unya katong sudlay ikutaw sa tubig nang lutaw tong kaspa nga murag Quaker oat ipainom grabe no magsablig-sablig og bugas puwa kay aron abundant kuno unya puro na tapuan way trabaho madato di ay hoy adyaw mo kumpiyansa og madato mo way trabaho nara mosbay dakpon mog pidiya na kadugayan laing patuo-tuo kanang sa amo sa buhol na kanang og magkasal lainon og lamisa tong kinasal unya naay patuo-tuo na nga dili kuno ka pwede mo kuha sa putahe nga nasa lamisa sa kinasal kay naa kunoy musawo pod sa ilang kaminyoon unsa may koneksyon anang letson o kanang ilang pagpangabit god kay abi niyo mga igsoon bisan pagway mo kaon sa putahe nga nasa lamisa anang gikasal kung mga uwagan na mga bit yun na gihapon wa gyud koneksyon na ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo ug magdamgo ganig tae huy kwarta magkumkum kag tae magluktog tae kwarta kuno nahala kumkuman ang imong hugaw lain pa magdamgo og matangtang ang ipon naay mamatay ug naay eklipse pag tapigan tong mga buntis kay mabungi kunog maigo sa kahayag sa eklipse ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo mga diwata maghalad-halad og pagkaon ng basak atong dagat halad-halad og karne nga way asin-asin dangkoy-dangkoy ang term na mo ana sa buhol ato kag Merico 40 kilos nga baboy kinahanglang way gisi ng dunggan ha eksaktong 40 kilos kay ug di gani mo sibo di dawaton sa among kaso gikan atong bulan sa Oktubre taman sa Enero kasagaran sa among mga kaso nga nayawaan kaliwat og diwatahan halad pagkaon ng mga basak nagsuffer ang generation tungod sa mga katigulangan kaya ang atong katigulangan God nakighimo kasabutan sa yawa tagna di ba og masakit
ipatagna. Ngano man ning ahong likod manong sakit man ahong tiyan ning dako man ni manong ningon po albularyo agi gunitan kag buhing tawo. Kinsa man pong tawhana ga binuang ho manong pagtanaw pa o imo ra man ning silingan. Ag ikaw po nga nay bikil sa imong silingan awa nay lain. Daghang nga relasyon naguba managsuon naguba tungod anang tagna-tagna. Mao na nga ako dito kumubilib anang mga mananagna. Kaya nga naman na silang nagmantiner naman sila ng 50-50 limos. Kung tinuod pa na silang makatagna, gitagna nila kung sa'y numero sa loto mo gawas. Dato unta sila kayo. Tiyaw mo ng kabuang nila, inig-abot ni mo, pangutanon ka, kinsay imungan. Tagadisya ka, anong mangutana, mananagna ka man kaha. Diba? Kanang terminong tagna-tagna, mga igsoon, kauban ra na ng trak-trak, di tinuod. Nya, may mga salamangka, may mga orasyon. Tinga ka kay daghag budget, tiguwang na pero daghag budget na may sandabid day ko no. Mga ingon ana nga mga orasyon, di matutlag bala, miyembro kag PBMA. No, na mga sing-sing sa PBMA, manglarot og ngipon, lapis gamiton, di ra basud modugo ng inibtans ngipon, tas salamangka. Unya tigsangpit og mga espiritu, mga albularyo, meriko, ipasukod ng inyong bay, paduguan ng inyong balay. Mao gani nga ayaw katingala kung nalumos ka sa problema karon ug way kalinaw imong pagpuyo. Ayaw kwestiona ang Ginoo kung nagpadugo ka sa imong balay. Nganuman kay sa 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili sa Dios. See? I-consecrate ni mo yung property sa yawa. Daghan na gyud kayo may mga negosyante, na mga construction, mga heavy equipment, nganong napurdoy man. Kay lagi, pagtukod sa ilang negosyo, padugo dito, hashtag mga pakinagi, paduguan, nasakit way finding. Maunay hinungdan, kay gi-consecrate ni mo sa yawa ang imong property. Kana pong take og board exam, mamalit og panting puwa, brang puwa, kay aron kuno makapasar. Abi ninyo og tuo-tuuhon gani kang take og board exam, unya mag-review. Unya katong ning hatag sa review kay top notch chairman, inig pagkaugma ang exam, patahalan tong iyang lapis sa katong naay top notcher kay aron kuno matap notcher pud siya. Patuo na siya. Was gani nga ang imong kalampusan na isagol patuo-tuo mo sakay ang yawa ana mao na nga matinga ka kay diha sa imong pagka-maestra, pagka-engineer unsa pa imong profession magsunod-sunod nimong kasamok. No, kay consecrate man nimo imong kalampusan dili man full nimong gitugyan sa Ginoo. Kana siya occult contamination. Sunod nga reason is occult third eye. Kini unsa before aning occult third eye, kini di ang unresolved negative emotion. Sa maning unresolved emotion, dunay mga daghan kog mga kaso nga na-encounter kami diri ni Father Darwin, Brad Eugene, Brad Jesse. Daghan jud mig na-encounter na yawaan mga batan-on tungod kay naa sila'y pagdumot sa ilang ginikanan kay gabuwag ilang papagmama. Usa sa pinakalisod nga cases nga akong na-encounter gyud, kining mga bata nga mayawaan tungod kay nagbuwag ang iyang ginikanan. Kay usara iyang gipangandoy, gusto siya nga magbalik ang iyang mama o papa, matipon pagbalik ang iyang pamilya. Unya kay puro naman ay laing pamilya, dili magrant ang iyang gitinguha, maong dili mo biya ang yawa. See? Mo daghan dito sa Amerika, nganong daghan mang nayawaan dito? Tungod sa divorce. Kadaot ko nato kay mao na nga og kamong mga dagag ulit tao nga dinhi karon pilia gyud ninyo maayo ng inyong pangasawon. Kay basin unyag mo reklamo ka kay di ka mao muunon nganong nangasawa kag di ka mao muunon. Di ka mao mulaba. Ana no, mao na nga magbuwag dili maayo. Ang magsuffer ang mga anak. Labi na kung ang mga anak dito gipapuyo sa mga paryente, lolo ug lola na gidaog-daog siya, grabe ang iyang trauma. Mao na nga kadto nga trauma sakyan to sa daotang espiritu. Daghan may mga cases na may kaso karon bag-o pa. Tulo ni ka cases
Usaray cause kana ra yung emotional wounds. Ya sunod, kini bitaw mga tao nga tag-as og garbo. Di magpa-correction, musukol og pare, nga di na minaw sa authority sa simbahan, na ay official teaching sa simbahan, supakon. No? Nanay mga hukom ang simbahan bahin sa mong pangitabo, supakon, pride. So sa maning pride, the excessive desire for power. Gusto kag ikaw ang labaw kanunay, ikaw ang sakto. Mao gani nga kasagaran sa among mga cases, kasagarang mayawaan, kasagaran ha, bae. Nganong kasagaran bae mayawaan man? Kay kasagaran po, dili tanan, kasagaran sa mga bae, emotive and illogical. Mayroon kag emotive, grabe ka emotional. Kung tanang bana, ngano man kaday, hilom-hilom man ka, okay ra ka? Okay ra man. Di pangutanag, okay ra ba? Wajod mo tugag di okay, okay ra man. Ingon nagbana mo, lakaw na ko day, kay maliit na ko. Mao gajud ka, wa gajud kay pakialam na ho, wala kagibog na unsa na ko. Aside nga emotive, illogical. Illogical. Wajod masubay ng imong marabag. Wa gamitang pangrason ba? Unsa man ay pagtuon niyo sa iyong bana? Ginoo nga makabasa sa imong unahuna. Si mao na nga ang usa ka tawo nga di mo angkog sayop, ang usa ka tawo nga kanunay sakto, kung maunay mayawaan, kung dili na niya i-resolve, dili na niya hinulsulan, di gyud mo biya ang dawtang espiritu. Pride, envy. Sa maning envy, masina. No? Mailhan nimo ang usa ka tawo nga masina kay mingon kag gwapa lagi ng anak ni ko ano, gwapa lagi pero bulingon og liog. Naay apan kanunay ba? Bag-o lagi sakyanan day sila si ko ano, bag-o surplus maguna. Unsa pagando pa, wa kapalit bisag ligid. So kasina. Kana bitaw every time nga sakitan ka sa kayuhan nga madawat sa mong isikataw, envy na siya. Naaga ni ka ng garbo, kasina, kaulag, kasuko, pagdumot, kana, doorway na sa yawa. Unresolved negative emotion. Sunod, kining gitawag atog sinful lifestyle. Ako lang ilas ng occult third eye. No? Unsa man ning sinful lifestyle. So, sa akong personal nga experience sa office, although daghang mga rason nganong naay mga tao nga hangtod karon wa pa magpakasal. Na sila'y rason. Wa ko mo condemn nila, wala ko mo condemn sa inyo ha kung naamang galing. Basta kaysa akong personal nga experience, daghang kung mga na-encounter nga kaso nga ugwa mayawa wa magpakasal. Sa gingon siya wa. Darwin, ang tanan nga wa kasla sa simbahan, amo. Maluoy ka Darwin, ayaw sila ipakasal. Kaya kung makasal na sila, di na may makasod ng bayana. Siya ang among prinsesa. Asa naman may muso Darwin? Wala may prinsesa. Yun na may kauban sa team nga itawag na mong nanay Eli. Mao may ga-assess, gingnan pong padre. At kanahin mo ang prinsesa ng nasa mong likod. Paglingi, lapos kay senior citizen naman, wow, tingog. Pilian po itong demonyuha. So, joke-joke na ito ni Father Darwin ba, kay para dili maratol ang tagtungod. No, kay dili jud lalim ning makakita mo aktual nga hitabo. Di jud lalim. Muto gyud imong luha nga di nimo tuyoon tungod sa kaluoy tan-aw. Luoy jud kay tan-aw ng mga tawo nga yawaan. No? Nya mao na siya kanang sinful lifestyle, napotoy batan-on, daga na poses, gisakay ambulansya gida sa office, di man unta may ospital. Ngano man kay way findings doktor pero di na mo lihok. Unsay doorway, daga na wa pa ka first communion. Kay wa magtagad ang ginikanan. Wa magtudlo og pangajion. Naibaw ba mo nga ang tuyo unang di ba naa sa panaad sa kasal? Dawaton ba ninyo ang mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo ug amumahon sa Kristohanong pagtulunan? Sa inyo itubag? Oo, Padre. Nganong daghan mang ginikanan, di tudluag pangajion lang mga anak. Ngano mang daghang mang mga bata karon nga himalikas. Dako estudyante sa grade 1, tungtong sa lamisa, naugdoy buutan bitaw ka, di ko buutan. Unsa man day ka? Yawa ko. Kisa may gaingon mo yawa ka, si mama, si papa, na siya. Naata sa panahon karon ginormalize ang sala. Habi ninyo, daghan mig kaso nga nayawaan tungod kay ang ilang amahan himalikas.
Ang ilang inahan kusog mamuyboy, labi na ning mga amahan nga ug mga inahan nga grabe kay manulti bitaw, sakit hong tiyan, mamazo bitaw pag matay kang buanga ka. Panay nga na nga mga kuan, kanang mga ginikanan nga ilang i-compare ilang anak, saa man ka kaliwat nga bulok man ka, imong kuya, imong ate bright man. Kanang mga anak, kanang wa ka magpakitag acceptance sa imong anak, pagbantay. Awa ko moingon nga maposes pa pagbantay lang yun. Tay na ninyo. Kunya sinful lifestyle. Mga dagag ulitaw karon nga timo-timo na no. Karon di mapasmo ko no. Gatilaw-tilaw ba kay madyo man ni kuya kay aron di ta mapasmo ba. Aron kuno inig kaminjo di maignorante. Sayop na siya. Fornication is a sin. Kay ang pakighilawas di ay kinahanglan, ang pakighilawas himuon lalaki ug babay sud sa kaminyoon. Kay ang purpose di ay sa pakighilawas procreation aron ka manganak. Mao na nga supak gyud ang simbahan aning laki ug bae-bae kaslon. Unsaon man pagpanganak nga mauwa nay matres. Mingon og mangadap kana bitawng mga homosexual nga gaipon unya nangadap og bata, kanang bata nga ilang giadap gitudloag pagpamakak kay gipatawag og mami sa bisag klarong daddy. Iklaro lang gyud nako bahalag lain na mong tinan-awan. Nga suko namon ho dito ko magmahay ana nganuman kinahanglan jud hong iwaling kamaturan. Daghan kog mga experience mga homosexual once gani nga kining pagkabayot o pagkatumboy dili man na dautan. Unsaon ta magmukiay gasud ka? Ang dautan anak kanang homosexual act kanang nakigilawas na ka sa imong isig ka lalaki, sama nga sa nga makigilawas ka sa di imong asawa. Sama nga sa ang pagpatay, sa ang pagpangawat. Mao ra gud ng mga sugua. Pero abi ninyo mga igsoon ang mayong balita, kining mga homosexual kung magkinabuhi sila subay sa kabubuton sa Ginoo, makanker nila ang concupiscence, kanang inclination to sin nga naa nila, mas dako pa sila ganti nga madawat kay natong dili bayot ug dili tumboy. Kana nga ganti mauuntanay atong itanom sa ilang hunahuna aron ma-divert ang ilang pagbati sa kalibutanon o tawhanon nga kanang kahimtang. Anak, ato man pong palitag gown, palitan man tong lipstick dining samot. No? Naata sa panahon mo, dili man na acceptance kundi gitolerate na to. Kay mingo kag accept, lahi man ang termino nga acceptance kay positive yun ang impact ana. So, sinful lifestyle. Daghan may mga kaso tungod kay nagtake og iodine, nagtake og pills, withdrawal, artificial contraceptive possess. Naay experience nako og sa ang misis wa pa may makasal ato. Dami na encounter usa ka babae nga possess. Pagsugod sa prayer ming-levitate siya sa lingkuranan pero dili habog. Basta kining lutaw nga way tao. Action siya levitate niya. Ang nitabo pagtiad niya gibubuan na mo og holy water ang iyang tiyan. Ang nahitabo pagbubo sa holy water dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Unsay cause? IUD. For 3 years. Pero tindaganan ng kaso. Nga, take tumar og pills, mailhan man na, inig deliverance. Muriak na, musakit ang tiyan, musakit ang hawak. Mo na nga mong pangutanon, minyo na ka, daga pa. Gagamit kag pills no? O daga, gagamit og pills. Sampula ka na siya. May nga, ngano man to nga diha may mga kamot sa gagmayng bata. Ang nahitabo ana, tungod kay daghan siya bata gipatay tungod sa IUD. Ingani ha, one thing nga magamit kag artificial contraceptive. Ang may tabo ana, inigtagbo sa similya sa lalaki ug babay. Mo signal, di ba, og naay fertilization, maglawas ka sa imong asawa, kay karabuan man mo mangitlog ang mga babay, maghuwat na sa fallopian tube. Nakaroon, inigtagbo dito, ma-fertilize na to, musignal ang utok, pabaga ang uterus. Kaya na'y bata itanom. Karon, kung nagamit kag artificial contraceptive, dili mo signal ang utok nga ma-andam ang uterus. Mao ang katong na-fertilize nga gikan sa fallopian tube, matagak, mamatay. Di gi-abort. Mo bitatong tulo na ka doktor ning adto dito why finding ilang sakit.
Di nakatog, dagkang gipangharas og taman-taman mga doktor. Akong gingnan, Dok, tug-an sa tinuod. Nag-promote kag artificial contraceptive sa imong mga pasyente? Yes, mauna, Dok. Maunay nakaingon, nganong giharas ka, nayawaan, mangganin ang inyong gipatumar, kamu pagkahang kamoy gapatumar mismo. Mauna nga, sakit man ang kamatuuran, pero ilang gikumpisal, ilang gisalikway na nga buhat, ning balik, perting lipaya. Brad, salamat nga nangahas ka pagsultis kamaturan. Abi no ba pagsulti nimo adto lami so kasumbagon. Ano man? Koreksyonan kag di doktor. Ana ba? Pride mo na. Hindi ka modawat kamaturan. Kana siya. Mao na mga igsoon sinful lifestyle. Sunod, kining occult third eye. So unsa man ning occult third eye? Daghan nato nagtuo nga kung makakita kag engkanto, makakita kag diwende naa kay gift. Dili, third eye is not a gift. Gitawag na siya occult third eye kay may occult kanang word nga occult power which is not comes from God. Diha sa Biblia buhat 16:16 dunay babay nga gitugahan sa yawa pagtagna. Nakaibaw siya sa sekretos mga tao. Gani ang maong babay wa gyud mo supak sa mga apostoles ning nunot. Mao nga dili ta matinga karon nga nay mga sakop sa mga renewal movement nga murag albularyo ang dating. Naibaw mo dito sa among office perting daghanang mga kasiklaseng renewal movement ito, mga music ministry, healing ministry, deliverance ministry, ang ilang mga leader gipangharas sa yawa tungod kay naay occult third eye. So once gani ang usa ka tawo maopay pagkita ninyo, makahibaw siya sa imong sekreto bisag wa nimo tug-ani, third eye na ay psychic ability mga tao. Grape man ka sa imong papa sa una. Kanang past life readings na kana siya. Iya na siya wa. Demonic na siya. Unya dili jud na mahitabo nga gawas tingali og naa ka sa unitive level, na santos na ka. Posible na nga maparihan na ka sa ubang mga santos nga makahibaw, i-allow sa Ginoo. Pero timanan na to ha, mailhan na to nga demonic ang usa ka gasa kung ang recipient, ang maong naka-receive, una, kaliwat og occult practitioners, na ay occult contamination, unya wala pa siya sa level of perfection, ug masuko, mangtas, di magpa-correction, kano na yung sakto, ya na ay gift sa Ginoo, dili na gift sa Ginoo. Maunay sukdanan na to yun. Kay ang usa ka tawo nga bala, kana bitaw mga tawo nga makatagna kuno sa ugpaabot, mailhan na nimo nga dili iya sa Ginoo kay ilang i-post sa Facebook ang ilang vision. Once kani nga imo nang ipasigarbo imong gift, ipahibaw na nimo sa imong mga silingan, demonic na siya or gagadrama-drama ra ka. Duha ra gyud na. Kay ang iya sa Ginoo di ay magpa-under ka sa imong spiritual director. Ang mga santos nakahibaw ta sa ilang mga pananawon kay giobligar sila sa ilang spiritual director isuwat unsay inyong nakita, unsay imong experience. Wa pa suguag pare, wa pa sugwa sa obispo, gauna-una nagpost, klaro na. Kanang mga tao bitaw nga daghang makita. No, labay sa truck atong sa kinana brad, inigabot adto sa unahan, makras to, crash gyud. Kana inigsod sa area, makahibaw siya sa nahitabo ang dapita, na may gahikog aning baya sa una. Oh, anong mahibaw man siya? Retrocognition ang term ana, psychic ability. Dunay spirit of divination nagpaluyo sa mga tao. Nya magbantay ta kining mediumship. Usa ning mediumship? Dunay mga tao nga gisudlan kuno og Espiritu Santo. Isudlan ko ng santo ninyo. Ningsod ko niya sa mamamere, mautro po ang tingog. Di ba? Na yung mga ingon anak nga panghitabo. Kana tanan, wala joy, dili joy na teaching sa simbahan ang demonic, o kanang gitawag og divine possession. Kanang musod ang santo ninyo sa labas sa tao, di na tinuod. Una, kay si Kristo o si Santo Niño o si Santa Maria na ay kaugalingong lawas. Nganong musod man siya sa lawas imong silingan, unsay pagtuo nimo ni Kristo ni Santa Maria, umang mubalhin og laing bajanan. Si Kristo sa diyang nagpakatao siya, gipili niya usa ka babae nga wala buling ug mansa. Dito siya nagpakatao. Unya mosod si imong silingan nga og masuko dragon, marites kay ang dako gisudlan. Kana pong uban
nga inig praise and worship, sayaw dito na mura nagmaslain of the Holy Spirit na kunin in control siyang dila, di na niya makontrol yang dila nga magpiti-piti na to dito, glossolalia, babbling, magbantay ta. Kadaghan kayo mga kaso nga ingon ana mga igsoon. Abi ninyo, ang simbahan may recognize sa gift of tongue. Na jud. Pero duhara ka klase sa gift of tongue ang gituhan sa si magi-accept. Una, sama sa nahitabo sa mga apostoles. Ang unang klase sa gift of tongue di ay gabisaya ko, pero kamo nga naminaw nga mga langyaw nakasabot mo sa akong gisulti. Muna ni San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, ang ilang lumad nga pinulungan ilang gigamit, pero katong mga langyaw nga naminaw nila nakasabot sa pulong sa Ginoo. Gift of tongue. Ikaduhang klase sa gift of tongue, kanang nakasulti kag pinulungan, tinuod nga pinulungan nga wa nimo eskwelahe. Kaletra kamaw na kamo Chinese, kay ang tuyo de sa speaking in tongue aron masangyaw ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga langyaw. For example, kita ani puro ta mga Bisaya. Unsa magwali ko ri pinulungan, tuo ka mo. Ang Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuuran, dili Espiritu sa kalibog. Ngayon ano? Psychic ability. Doorway na siya. Mao na mga igsoon, ang upat ka mga rason. Mao na nga, og imo nang i-check, tanawa imong kinabuhi. Kumusta man ang akong relasyon sa Ginoo? Migrow ba ko? Or matod pa ni Saint Augustine, if you believe what you like in the gospel, but reject what you don't like, it is not the gospel you believe. It is yourself. Atong hubaron, sabi saya pa, matod ni Saint Augustine, kung maoray imong tuuhan tong bahin sa ebanghelyo nga ganahan ka, pero imong isalikway tong wa ka ganahe, dili ang ebanghelyo ang imong gituuhan, kundili ang imong kaugalingon. Nag-create ka kaugalingong pagtulunan. Kay ang tinuod nga Catholic faith is accepting all the truth revealed by God through His church. Mao gani nga ang usa ka pagtulunan nga contradicting sa pagtulunan sa simbahan, makonsider nga heresy, false teachings. Mao na mga igsoon ang atong pagpaambit. So, naotong tanong nga unsa ganito ato isamare kay nahuman naman ko sa kung unsa ganito ang unang atake sa yawa, ang obsession, infestation, oppression and possession. Unsay mga doorway? Occult contamination, psychic abilities, sinful lifestyle, then unresolved negative emotion. Pero ang mayong balitaan na kay naa sa simbahan ang mga butang nga makahatag na tog kaayuhan. Kung unsa ng mga butang nga mao na ipasabot sa ato'y kaduhang speaker. Dinhi lang ko kutob, daghang salamat ug mayong gabi. O karon mga igsoon, atong i-welcome, let us welcome another member of the Deliverance Ministry of Diocese of Tagbilaran and to share about the 7 capital sins and their demons. Friends, brothers and sisters in Christ, please welcome Brother Jesse Visera. Una sa tanan, daygo na to ang Dios nga maugyoy hinungdan nga noong nagkita ta karon. Maugyoy ta magkita sa una. No? So sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Og mayong gabi sa atong mahal nga Birhen Maria nga atong gisaulog ang kapistahan karon sa inahan sa kanunayng panabong o panabang. Panabang kay ang uban ato mas panabong. Di ba? Praise the Lord. Daghan mo kaayo karon. Praise the Lord God. No? Daygo na to ang Dios. Kay wa gyud tay mahimo kung wala siya. Ya daygon po na to ang mga anghel. Kay mo sila ang katabang sa Dios
sa pagpanalipod nato. Diba? Naman na sa Hebreo 12:23 nga giduol na to ang mga espiritu nga nahingpit na ang mga anghel, ang mga kagahumang langit nun. Mao na hinungdan nga kita agahiusa karon sa ato pa ang atong espiritu usara. Naninguha ta sa pagsabot sa bisan lawom nga mga pagtulunan sa Ginoo, doktrina sa Ginoo. Pero di mo po siguro ta kargahan sa Ginoo og bugat ra pud kayo nga mga pagtulunan nga dili na pud maabot nato manang siya na himo sa uban. Ang atong himuon mao nga maminaw ta aron makasabot ta kay sa Oseas kapitulo 4 bersikulo 6, pagkadaghan sa akong katawhan nga malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo bahin kanako. Muna kitang Katoliko, ako ang agi man kog laing tinuuhan kung nakatan-aw mo sa akong vlog, mga 2 million views naman na kung nakatan-aw po mo, dugangi pag yun yung tanaw, bahalag daghang mga suko na to baka kay maunay tinuod. Total kita wa man ta masuko nila. Nalipay hinuon ta nga nasuko sila kay nganuman, meaning nga nakaabot sa ilang kasing-kasing ang atuang pagtulunan, apa nasuko lang sila. Pero inig kahunong sa ilang kasuko, kita masuko ba dito sa tanang panahon? Dili ay. Mabugnaw ra na ang imong kasuko. Ako bitaw perti man akong suko sa simbahan Katoliko sa una. Pero sa dihang nakasabot ko, sige na kong pangayog pasaylo sino Lord, pasaylo ay taon ko Lord. Kay masig maura na ka-impernohan ako. Kato mo pong mga way hinungdan pong mga pastor maupisigalgal nako nya kini di ang galgal og balihon laglag man di ay mo na di ta pagalgal, focus ta sa simbahan nga gituko ni Kristo nga maoy ihatagag mga gahom atong yung paminaw ganiha gahom sa pag-ayog mga masakiton. Una nga hinay-hinay lang ta, di lang ta masuko og unsay mahibaw-an na to kaya yung masuko mo ni gawas na ko inyo kung kulataho na mamura nagyugog si Kristo ani samot nagilansang ko ninyo sa cross na mura gad hinay makumudagan di magpalansang na lang muna mga kaigsuunan. Pero ang akong topic karon kining 7 capital vices o deadly sins. Naagyod nato ni kada adlaw. Di ba? Naagyod nato. Mao ang kinahanglan masayod ta niini mga kaigsuunan. Masayod ta kay aron makapugong ta. Magpaila-ila sa day ko ninyo. Kailan mo na ko? Ako paila-ila sa ako. Okay. Sig na ako'y parinti ani ng tambong. Ako di ay si Brad G.C. Visera. Kailan mo? Akong lolo diha gyud taga Santo Niño diha Aslom. Igsoon nila mo lagi. Ang kunon lang mo nato nga ang mong kaliwat mga tambalan yun si Lolo Pipi, si Lolo Pikoy, Pasik-Piko Bisira mo to yung lolo mo to yung amahan sa akong amahan. Si yung anak ko itong hinganlan og Sipring nga anak ni Lolo Pikoy taga diha Santo Niño. Unsa manambal sila ang ilayo pangayo agahom kana gyud atong Santo Niño diha sa Aslom. Muna nga bunga pogosa kuan
pagpanambal. Nya hinam day Catechism of the Catholic Church 2116 2117 nga all forms of divination are to be rejected man di ay. Maapil lagi ang taon niya, sila, ampo lang po na to, kay inosente mo po taon to sila. Manghimalad po to. Mga pong, himadlan gani ko to, nga makapalit ko bulldozer, unsa murag hapit na raba. Kwarta na lang yo'y kuwang. Sumaw na. Naadi ang mga kaigsuunan tanan. Sukad masukad sa akong pagkabata. Kanang first time kay permiro pa man ano. First time pag yun taon ko nakatungtong diri sa Naval. Kuyog no si Father Darwin. Ang ako mga igsuon, sige nagbalik-balik din Nga manghod ako, sige akong mama kani. Ako ra giwa. Kay naghuwat lagi ko libreng plite. So sa kitugot mas Ginoo na libre ko, libre kaon, libre plite, komunisyon. Kung magampo lang gyud ay ta. Dunggon gyud sa Ginoo. Example ana ako. Panundog mo. Mangandoy mo og libre plite moadto mo Israel. Itugot nas Ginoo watay ni edad ninyo 100 years. Kay na may hatag sa gobyerno, di ba? O karon inakotason kayo kay basig mahurot ni mauntagan ta di pagkasultis padre. So daghan kayong salamat sa inyong pag-obi. Dili ni tawag ni Padre Darwin, dili ni tawag ni Bishop at kinsay ato ang parish priest diri, mga pari diri, kundi ang nagtawag ninyo mismo si Kristo gyud. Ang Ginoo gyud. Muna nga ang mahatag ninyo ganti si Kristo gyud. Muna dito mo ka paningil og kwarta ni Bishop ana. Kasi ang Ginoo raman mo imubalos ang ninyo og maayong panglawas. Kay ug natas maayong panglawas ang makakita gyud ang kwarta. Balawsan tas Ginoo sa inyong gihimo karon maayo nga panahon di tuloy-tuloy ang atong pagpanagat, ang atong mga tanom. Mao po na yung blessing. Pero di ta mutubag sa iyang tawag sa Ginoo, mao nang dakdakan tagdaghang kalamidad. Pero maghiusa lang ta, magampog ta, ang Ginoo mutubag yun. Nya ang Ginoo, wa pud mga adto mo nya pagdagyo mo kwarta. Ang ipangayo lang gyud sa Ginoo, paminaw mo sa iyang tingog nga gigamit nga mga instrumento ang mga pari nya kagitagaan pod nila og sa ng otoridad na nga faculty yung sa tawagan na nga kami aron mahimong sumusunod nila sunod na po mi kay ingon magunang laing pundok nga naman po mo nga di mo pare insa ang mga pare pasaylo pag sala unsa diha ingon po nga naman po nagbuot-buot man mo pasaylog sala ng mga tao roman mo nga na ba ay mo kabalaka kay 7 capital sin rin ko ang gawin rin mahuman rin 3 minutes and 1 hour so karon mo ni nga nung mampun mo ako lang po silang kabantay mo na akong vlog nga ako rang katawa-katawaan ng mga pundok pero makapamalandong sila nga naman yung gugo nga saon man pod kini mo po si Kristo mo hinungdan aning tanan sa ganun man brad si Kristo gisugo sa amahan pagpasaylog sala dire siya raon tay gisugo pag abot din hinanugo mapuglain mao na ni ron nasuguan ang mga pare mga apostoles nasuguan ang apostoles pod nga iyang gisugo ambot mga tawhana naghimog mga tinunan kay manugo po di ay mo na nga kita bunga gyutanis pagka hinugo sa atong Ginoo karon ang mga pari pod sila ramta ni giapil pud big sugo
Pero libre mo po binoon mo. Kay kami may mga yan ang gitawag pag TKO. Unsa man ang TKO? Tigkaon sa offer. Una nga kami. Sugot mo ay. Oo. Ti abay mo ari biliran pilay-pliti og personalo na namo, di ba? Oo. Pero ang Ginoo mo ining pliti namo nining tanan. Pero pinaagi ninyo. So mo na no, daghang kayong salamat sa tanan sa inyong pag-welcome namo. Mainiton jud ang inyong pag-welcome namo. Dako kayo namo pagpasalamat. Ha? Mao na nga bunga gyud sa mga sugo, mao na nga kitang mga Katoliko. Hindi lagi sa taganahan mo kumpisal og pare kay labi nagkailan na to kay mahibaw aning atong mga sala sa kay sugo mas Ginoo. Nya mutuo man ta Ginoo. Makumpisa na lang ta total kini mga pare di man pud ni manabi. Di man na sila magsaba. Bre gilibak ra ka man amo ganiha dre. Nga pag pare wa man sila mahimo kay ang sugo ni Kristo. Wa man mingog laparuha. Ang ingon pasahilua. Kapila pod ingon San Pedro? Kapito ba? Ingon po si ang Ginoo kapituan og pito. Wa gireklamo San Pedro. Mao po niya mga pare, wa po'y reklamo. Isan pag kanang igsuong babae sa pare imong gipaangkan nya imo nang itugan sa pare sa isuon ingog pare dugay ra pangita kinsay nakapanak ikaw ra man di ay sa tulisukos man nitugan na nagduda po ginahan lagi may igsuon hitugan na ba bisan pagpatyo nas mga igsuon di gyud na nila itugan. Abot lang kaha basig na po'y paring tabian po. Parites po. Pero dili jud mao gani itong balaod simbahan ayaw jud. Ayaw. Ha? Adlib-adlib ra tong ako Pero dili na lang jud ako daghanon siguro. Murag daghan pa unta pero sino lang. Arita sa 7 capital sin. Di gyud mo abot og 8 kay 7 raman. So mo ni atong tandugon ron. Ha? Og ang mga demonyo nga maoy official in charge ani. Kay kini day mga demonyo nadi po sila assignment. Sa igor po sila nagtuman sa ilang amahan nga si Lucifer. Nya. Onya kay naaman sila sa pika side. Naaman sila sa wrong side. Kita naman ta sa right side. Muna magkaaway yun da. Magkagubot yun da. Muna nga. Mo atake yun sila nato. Tanan atakihon ta. Gisgutan na to nila ganiha. O di na nakoy balik kay Maura. Pag akong topic na hinon mawaag ila mana. Mauna hinuoy. Sige. Maghisguta. Kining una. Kining gitawag og pride. Garbo. Ang demonyo nga nagunit ani si Lucifer. Basta naa na ganit ay garbo, taas na kayo tong garbo. Hoy, iya ko kung ana guwapa pa ko na nimo. Ikaw ka usara ka gipaangkan ako kalima na. Pag sure mo ha. Ayaw ko ninyo i-underestimate. Taas o garbo. Muna nga di paubos na ito ng garbo. Makabintaha lang ganit tagamay. Ha? Makabintaha lang ganit kagamay mong silingan kay nadato ka. Nani nakakailag silingan ipakural lang mong bahay. Labon na itong pa kay kwarta. Sige kag pangayog asin. Ito, ligmadato na ka taas na garbo. Tikig nagliog muragi na stiffneck na. Damo adto para ba po namo magpahiling pod sa hinungdan di ay kan garbo. O mo nang part of healing umpisa kay na yung mga ayo ra tungod sa ato ang ining 7 capital sins. Bisyo ko ni. Deadly sins. Gitawag ni kapital kay hid.
Mabita ng kapitulyo, head, ulo, or chief. Siya mao'y happy sa tanang mga sala. Kining pito, sila. Unya, ang counter na to ani, humility. Pagpaubos, bisag dato huwag ka. Naimo ato sa inyo ha. Ayaw maka, mare, dato naman ka. Way kwarta, mare. Namo ko dato way kwarta, di lang yun pabaylo. Sorry sa taas sa humility. Paubos ha. Dili to mo ipagpaubos. Ang pagpaubos, mauni. Bisag dato ka, pero pobre ka sa imong batasan. Andam kang mutabang sa nagkinahanglan, sa mga silingan nimong bisag giaway na ka, paubos ka. Ako biktima po gana kay tungod lagi po. Bakit sa nakailas kong papa, perti po itong isuga, oy. Ya, mabubuhan kayo. Ultimo, mamalagliag puto, mula ba ragani silusan na. Mingon dayon to sa akong mama. Tanaw-tanaw po ka itong namalagliag puto kay ning angay man ka. Mura. Mau lagi nila kaapan og mga sawa gwapa. Ha? Sumuna no pagpaubos. Kay bawo na mo unsa ang pagpaubos? Ha? Paubos ta mga kaigsuonan. Kay kining pagpaubos ipataas sa Dios. Sumuna mga kaigsuonan. Naay mga verses ani pero di na lang nagyun ako karon kay aron dili makuha ng oras. Kay si Father Darwin yan, naapabot tayo mga living testimony yun, experience yun nila. Dili yun hinimo-himo. Sumo ni. So naasan Mateo 18:14 nga. Kung magpaubos mo sama sa bata, di ba kining bata, o naikahiubsan, inigpila ka minuto, mawa na po, di ba? Minuto yun nga na, wag yung gubot na to ang palibutan na. Basta ang tanan magpaubos. Pero ayaw lang po kadyo palabi kay kung perti na po kapaubos matamakan unsa po ka. Ha? Ano po? Daog-daogo na po ka. Sa husto nga lugar. Ha? O na. Sunod, kining envy. Nas kaalam ni Salomon 2:24 na po sa Marcos 7:12. Buhat 7:9, no? Nga kinahanglan so di kita mga kaigsuonan nga kining hakog, di ba? Mao ba nay envy hakog? Hakog ta sa posisyon, hakog ta sa mga buta nga dili ra bagyo na ato gipahuam ra tas Ginoo. Ha? Ana di ta maghinakog. Ultimo magkaon og chicharon, humulag tubig aron dili mo kamadunggan unsa. Unsa na may lami anang chicharon nga humulag tubig, wita panganita nang crispy bitaw. Pagkaway hinungdang batasana. Ano nga makaipirnog yun? Tiga kakaon kang chicharon nga hinumulag tubig paita. So mga kaigsuonan, so di kayo maghinakog muna ikaduha. Ang counter na to ni ana ang demonyo anang pagkahakog si Leviathan. Mura na siya ghas o dragon, pero description lang na sa atong simbahan kay wa man pud mo magkita ana ning Leviathan dod. Muna no, matud pa kanis Leviathan anis dagat ke puyo, bahalag asa na siya nagpuyo basta kay di ta pa biktima niya kay kanang paghakog lagi. Kana lang example na to. Kung sunod, di ko kayo madugay ani. Sunod ang atong counter na is kindness. Ha? Di ta maghinakog og mapildi tas election, pildi na god. Ayaw na dili na nato naon. Sunod na po eleksyon, pildi gihapon. Lisod man po og mudaog mong duha, usara may atong munisipyo. Usara gyud mudaog. Ha?
Dawato na ito ng kapildihan. Kaya kung mapildi ta, tinudaan na ilang nga kapildihan, sus, Ginoo, pagkadakong munisipyo, himon sa Ginoo dito sa langit, para nimo. Pildi ka diri, pero daog ka dito. Matinudaanon man ka. Pamalandungin na ninyo, ha? Ayaw ninyo awayan ang inyong silingan, o lain iyang gibutaran, wala siya moangay sa imuhang kuan. Giangayan nga kandidato, ayaw nga kay kinirabang silingan maura ba gyud ni magtinabangay, di ba? Oh, na sakitan ka og sa deha. Ang muda mo sa ospital dili ang imong sakina, naginanglan kag driver og wara kay silingan nimo ka mao mo drive, mo na imo hatod nimo. Anya karon, kontra man mo inig sulirap sa imong mata, pislito niya ang imong ilong. Matiwas ka. Kaya di nagyo ko kapasanginlan ani kay giatake man eh. Dipislit eg ilong. Di on arrival, isa may makaabot ang gipislit nag ilong, asa man pag ginawa aray pag-igoon sa ilok. Love your neighbor. Brotherly love. Ako permanente ko mabiktima na. Pasalamat ang yung kung na ay healing ministry. Kining ang Father Darwin. Dako yun. Kausbanan sa mong kinabuhi. Dako yun. Jesus, ginawa na kapabalandong ko. Salamat, Lord. Kay katong pagkumatos na ko, okay, kuha pag us Ginoo. Yawa, hilaw-hilaw pa maputo kay mao po pagsugod-sugod lagi na mo. Marog lack of dili pag yun ang among knowledge about exorcism, about healing ana. Marog kuwang pag yun. Oh, mutong sus. Anuin ko ni Padre dito sa ospital. Duha pa jud ka pare kay ito pong support ako ka pare. Father Joseph Skeleton, amigo mi to po nako sukat pa po sa una. Bisag COVID, nakasud silang duha, amot diin silang ngagi, nakasud po ni mga paria, kasi gida sa Espiritu Santo, ano nga abot ito, sa ICU, sus nabuhi ito balik si Bradisi. Praise the Lord, kaya pa mabuhi, patay. Kaya ang requirements, rabag yun sa parokya, masay requirements sa parokya o ilubong, kinahanglan, na i-cluster. Kublito, anak ba po mo dire? Chikon ba ng cluster? Aktif ba? Mau ba po mo? Tigsimba ba? Mau ba? Ay, pero ako nang gidugangan, oy. Saan kung saan may gidugang ni mo, Brad? Ang number 1 nila, ako na lang gihimong number 2. Saan man, Brad? Ang number 1 jud sa requirement sa lubong, kinahanglan, patay yun. Kaduha na ng cluster. Kaya na may nag-appeal sa cluster, buhi pa. Kinahanglan, patay yun ng ilubong. Sama ako. Tinga sa itong parokya, ako hinungdan. Pangita na ko ron. So, ano mga kaigsunan? Ha? Paubos yun ta. Kanya, lili ta, maghakog. Ha? Ito maghakog. Mula ba itan ay minteryo niya? Atog yung tapahuay tanan. Ngayon sa mapay, hinakog na to. Nga, ato ta dito. Ito sa may problemahon nga problema naman nas mga buhi o gumatay ta. Kayo di ta nila ilubong, kinsa ra po'y bahuan. Ha? So mo na. Susunod is kining sloth. Kining pagkatapulan. Wag yapoy kay kiyas na to ani oy. Kining pagampo, pagrosaryo, pagkuan. Mulang Isus, dako gyud mig pasalamat ni Father Darwin. Kini Father Darwin og canonize ni pohon butar mo ha. Wa ako nangumpanya pero butar gyud mo. Ha? Ngano man, gidasig ta niya kanunay. Di ta magtinapulan sa pagampo. Kay kining mga cluster perting tapulan na. Experience naman na, ano uban. Sige, mag-rosaryo na ta. Kanang mga, pamilya. Dong, rosaryo na ta. Rosaryo ta. Sige. Okay, I believe in God. Okay, sabat patanan. Kaduha, amahan na mo. Tulo ka maghimaya, ka Maria. Paglingi pas inahan, nagakagok na iyang usa ka anak. Ano?
Unang misteryo, wala, parok-parok na tanan. Duha na lang yung sabot. Sus, ikaduhang misteryo, usa na lang yung sabat. Ang bana naghagok na. Ikatulog misteryo, natagak na grosaryuhan. Kaya ang nagrosaryo, ang inahan, naman ning lead, nakatuhog na po, nakalibot. Uy, mata mo, asa naman ta ato napita. Ako sa, murabag, sa 3 Hail Marys patama, kaya nakatuhog na mambot siya. Di murag unang misteryo na ta. Adi magsilbi ni, balik ta sa uno, wa mo kaltimaan, balik na. Believe in God. Kaabot na yun sila sa ikaupat na misteryo. Pag ikalimang misteryo, nakatuog na po silang tanan. Ningo na anak, inahan. Bii naman, ugma na lang ta magrosaryo. Pagkaugma na lang sila. Pagkaugma, kay busy naman sa klase. Iyahay nag-ikias ang mga bata, marag tilapia nga. Iyahay naglusot. Yun sila karosaryo. Nga mao gyud na mensahe. Mensahe muli katapulan. Ha? Dag-o na to. Ang demonyo ra ba na si Belpigor. Si Belpigor may demonyo na. Muli cast out na to in the name of Jesus of Nazareth. I cast out evil of sloth. Belpigor, go on straight to the foot of the cross of Christ and receive your sentence and never return. Initag yun. Ayaw mo pag tinapulan kay si Belpigor yun mo guyod na to anay padong sa imperno. Didlisin God. Didlisin. Usa sa mga didlisin. Sa pituka sins. Yung magrosaryo, bantayin ninyo. Kaya kasunod na ba ng communion of saints o communion of saints. Basig mabali usahay. Communion of saints. O kanang ang sa ito ka na, forgiveness of sins na hinoon. Ganyan, butang na ito itong utok. Mag-rosoryo, focus. Una, okay. Ug mabali na, ma-invalido ang itong rosaryo na po. Nahuman pero invalid. Mo, bito na natin larawan. Kaya ano na natin, ma-focus. Pero wala mag-ampo sa larawan, ha? Instrumento, ragod na. Kaya ka na bitong taas lang ko gamay kay sa di man ta kanunay magkita no pero katan o pugos oras mo din noon ha kana daing pangayuan kas police o driver's license magpasabot di ana nga wa ka gikinahanglan kay katod yung driver's license ang istoryahon sa police na kay driver's license na sir kami ray mag-istorya sa driver's license. Uy, maputbol lang pulisa, uy. Di away makig-istorya, driver's license. Dokumento na, pagpakita na kuan nga, ikinahanglan yun na, so, munsa diha mga bangko, dokumento na, evidensya na, part na of legalities. Mga kining mga larawan, part na, sa pag ingon na itong ebidensya, dokumento, legal nga kita gyud ang tinuod nga simbahan ni Kristo. So, anak lang to. Kawas ko gamay. Gamay raman po to. Ang counter na to, balik ta. Ang counter na to sa diligence is, ang counter na to sa sloth is diligence. Kakugi na to. Di ba? Sige, di na to. Tason. Sunod, pagkugi lang yun ko. Pagkugi lang yun mo. Ha? Ayaw mo pag tinapulan. Sayod ko nga kugihan yun mo kayo. Unsa na gunong oras alas 9:40 awa pa'y 40 Tantay City. Unsa po yung orasan labayhan po kakugihan ni advance. Muna yung magito na. So karon ang ikaw pa kining last four kining atong uwagan na di na maglipod-lipod man ta nga manguwag man sud pero natural jud pa nagibutangan jud pas Ginoo og kanang gitawag og uwag pero alabay mga bata diha o ana sige lang
Istorya lang kita tinuod, may dukar po sila. Naadyo'y purpose ang Ginoo ana, pero kabubuton sa Ginoo. Dili lang daghan po kakaayo og ang laki daghag babae. Sa Mateo 5:22, bisan kinsa sa una nahibaw mo tanga ang pagpanapaw sala, pero bisan kinsa ingon si Jesus, mas gistrikto ni Jesus. Bisan kinsa nga motan-aw sa usa ka babae, uban sa laway o pakighilawas nga hunahuna, imagination, nakasala sa pagpanapaw. O niya, sama ni, mao man hinungdan, kay kini po mga babae, ayaw mo kasuko ha, magpaibog-ibog po. Mubo kaayo ang short. Short man lagi. Pero very short na po. O nauban pa na, shortage sa panapton. Karon, ipakita po ag tutoy. Ang uban, wantoy ra, o saray makita. Kung ana, usaha ko muna na to. Kontrolo na to na. At mga anak, kontrola kay makaangin sa pagpakasala. Magsinina lang God. Kay ang banar agad dito may hatagan anang tahom sa inyong lawas. Kay mau design man gina sa Ginoo para ana. Di ba? Ang uban nagmadri para sa Ginoo sila. Muna nga sige po madri para sa pare. Pero para sa pare aron mo dugang og serve pwede na. Muna ang kining ato mga babae tarong nga inyong sinulotan. Kaya mahitabuan ha, magbunyag ang pare. Sa mag-anap na pare. Kinsay nga na ning bata ngan ramay pangayoon sa pare no. Kaya ang atong apelyido tanan manang magpamisa ta ngalan repod. Nganom na sa hinungdan. Kay ang atong apelyido tanan usara children of God. Anak na sa Diyos basta mabunyagan na ta. Ngan ramay pangayoon. Kinsay nga na ni Tutoy dre. Ikaw Tutoy. Dili Tutoy nang imong naikapan. Ay Tutoy de. Ang taon. Sa mabihinungdan na sa dinas pare. Ano mo imo po nang ipagawas ni mong Tutoy? Mao na. So musutag simbahan mo na dito sa Healing Ministry, moadto mo dito, pagsayal jud mo. Dili lang mobo nga sayal nya. Pag short lang pod kay uroy og pusis ka magtikang-tikang ka diha. Di mapusis ang minister na hinuon pod. Ha? Mo na ikuan sa ni padre nga kinahanglan na jud dress code. Ha? Wala gyud. Adto mo dito sa Valencia po, makasuroy mo dito. Wala. Sa adto mo. So welcome gyud mo na mo dito. Ayaw mo kaan. Ayaw mo kaikog kay kini si padre bisag makatug na hapit bisag mo natug na gyud basta inyong duolon mungisig yun na. Mulay tulo yun niya na mo nga ngisig yun mo. Usahay maaan na po may kay maglisod na po may takom. Ha? So mauna. So karon asa na tato. So ang atong ang anghel ana. Anghel sa demonyo ana si Asmodeus. Mo nang amsugo nang panguwag ng iyong bana, iyong asawa, si Asmodeus na naggalgal ana. Ayaw kulatahan imong asawa, ayaw kulatahan imong bana kay biktima na ni Asmodeus. Ang ikasaot ninyo si Asmodeus. Kasas ninyo. Lili ang bana kay mabunog na. Huwag imong kulatahon na imong asawa. Sus, madaot ang iyang kagwapa nga maura bagyo na imong sigsunod-sunod sa una. Sa una, nanguyab pa ka. Bisag dako kag mata, maggamay-gamay, aron sugtod. Dakog tingog, pahinay-hinay. Bisag ka ututon, di yun mangutot. Madiscourage ang ipanguyaban. Og mamhinyo na. Og naay barkada, apason sa asawa.
wala taho na agasawa. Naasa naman ang imuhang pagsunod-sunod sa una, hinumdum ito. So, mo ni. Ha? Mo ni. So, may kaigsuunan. Ha? Atong ikas out si Asmodeus. Nga mo, oy, hinungdan ining pagpanguwag. Ha? O niya, ang countera na is chastity. 1 Timoteo 2:9. 1 Pedro 3:8. 1 Timoteo 3:2. Ana lang nadaghan pa unta na pero di na lang yun kay bantay jud ko sa oras sig ma-foul ko ani. Di na ko nila libre og plate ini uli. Sama ni. Ikalima, greed. Kasina. Perti ka manggisinahon. Madato ganining. Amo ba ni? Oh. Perti ka manggisinahon. Madato gani ng silingan. Libakon. Pagkahayahay na to kung atong silingan madato. Nga naman, ang ilang sobra tanan, ari na to. Oh, kaya kanang dato, kusog mo handa, ya di ra kahurot. Unya, ug di sila kahurot, kontra ang silingan, di gina nila ihatag. Bahala palang mapanos na. Pero og amigo kayo ng silingan, uy, usay, apilan pa mo. O inyo ni, anak. Inang inyong community. Dusi mo nagpuyo. Unya ka ng 11, perting mga datua, ikaw ray pobre. Di pwede na kagdi magdungag. Di ba kinabuhi? Namay mo tawag ko, sister, dahi kuan. Init-inita lang ni. Sige. Total 11 mo kabuok. Hayahay panis pulis. Mauna. Ha? Mauna. Ayaw yung silingan. O kasabaan mo, sige lang. Pakasaba lang. Total, manghatag, mangyapon. Mabayaran naman po na nila. Okay na. So muna makikisunan. Ayaw, di ka masina. Palit gani o motor imong silingan, palit po kag motor. Palit gani auto, palit po kag auto. Bahala nagkautang-utang na. Palit po kag sagudi na need ma. Wa padili na need. Once na imong gusto. Pero wa na yun nga kinahanglan suya-suya lang. Nabangga pa bitaw ang silingan. Pag uli pas ilaha atong dato nabangga man. Patay. Susulungon na may sudlan. Tan-aw siya. Ingon siya. Di na ko mo palit ana. Lawa ay ang pagkamangisinahon. So nga na ang hitabo. So manayaw. So kinalang generous ta o unsay kalampusan sa atong silingan, iampo pag yun na nato, Lord. Salamat na mo silingan, Lord. Ipanalangina ni mo, Lord. Makitaan makas Ginoo na. Walang kay bawling silingan nga na dato. Kiring pobre di ay mitig ampo para niya. Sige. Total na himo man siyang agianan kay siya may nagampo niya ang kusog po kayo pag ampo mo to ang grasya dito silingan. Ingon po Ginoo, sige datuon po ka nako. Panalanginan na bisag ultimo ra kang mananagat, bisag ultimo ra ka nga mangbasakay, pero akong panalanginan ng imong mga anak. Madato ka. Labay pila ka tuig, 30 ka tuig, na naman siya seaman, na siya nurse, na siya manangiti ra siya, di ba? Paundangon na sa mga anak. Ayaw na pananggot tayo. Kaya na naman kaya nurse doktor. Mananggot man gyud kay mingawon malagis trabaho, di ba? Kadungog mo ng istorya. Kat siya slubi, na ako'y doktor. Dito na sa skila ibaban, na ako'y nurse. Na ako'y pulis. Na ako'y seaman. Wa na ako'y problema. Hagbong. Kalimot man siya, wa pa siya ka sampung. Wala. So wala ha. Balungon putas ato mga anak nga di na nato kaya o nya kaya na nila ato upod mo. Kay mao na nay panahon nga
mo na return sa imong gihaguan o sa imong pagampo. Panalangin na basta gani madawat na to nga dagkong mga bunga sa atong kana nagpugi yuta kana panalangin. Pero kanang atong mga dawat nga wa gyud na to hagui mo na gitawag na to grasya. Ha? So mo na manatagan mga itag panalangin. So karon ana ta sa ika-unom. Awan wa pa ko matugag kinsa demonyo niya. Si Mamon di ay may demonyo ni. Si Mamon katong kasina. Karon ikapito ay kaunom gluttony. Sobrang pagkaon, sobrang pag-inom, ang demonyo ani si Beelzebub. Kanang bisag perti ng hubuga, inom gihapon. Naaba sa ato anak din he. Na Brad perti magupumi daghan lang bahalina din he Brad. So sa ako nakita gyud nga perting daghan ng lubi nang inyong bukid. Nga di sekreto pagtanom og lubi ragkugon ba na. Praise the Lord. So ayo lang napay ugma. Di iron katapusan sa kalibutan. Og sakto na imong karga karon, ugma na po na uban. Karon di ta makasa nining ika-unom nga sala nga maka-impierno na to gluttony, sobrang pag-inom og sobrang pagkaon. Ha? Anas panultihon 23-21. Nya ang counter na to ana is moderation, temperance, control sa kaugalingon. Ha? Kaon, control. Biktima po ko anak kay bisag busog na taganahan po mo kaon. Kumpisal ay kumpisal lang, kumpisal. Sa mo na naron, kumpisal gyud. So karon ang ibo niya anak si Beelzebub. Ha? Beelzebub. Unya okay. Beelzebub. Ay di ta pa biktima ni Beelzebub, ha? O Beelzebul, no? Di ta pa biktima na. Busog na ka, sakto na sa tapagutom-gutom lang sa apon. O ana. Una na kay daghan pon mamatay tungod sa kabusog, di ba? Wa ka ginawa, dahil ito na mista. Di naman ka ginawa, di gihumol sa kanyang mga barkada sa suba. Kay maulian ba dahil po ng sobraan na po kabusog, bitaw, gihumol sa tubig. Oh, gihumol nila, kaya di naman ka ginawa sa kabusog. Matang gihumol sa tubig. Sala na to, gluttony na to. Dito niya ikumpisal, dito nilsulan, ang impierno yun ang padulngan. Ang ikapito, kining kasuko, anger, wrath. Ang demonyo ani si Satanas, Satan. Nasa Santiago 1:19. So ang atong counter ani mga kaigsuonan, ha? Nga dili ta dapat daling masuko, ha? Nga naa sa Episo 4:6 nga kung masuko mo karong adlaw ayaw palong tarag hapon, ha? Ayaw paabutag hapon. Paningkamuti jud nga makontrol nimo. Sayop beto nako, iya betong sayop, bahala na lang. Lalo di lang jud ko maimpierno. Di na lang jud ko masuko, ako na lang jud kan. Pero ibutang po sa lugar. Kay basin niya ang counter ani kana lagi meekness or kumana atong kontrolon lang ato ang dugo, ang atong blood pressure kay sig may stroke hinunta may hinungdan. Namatay na alkansi hinon ka. O mana ang ato kinahanglan kontrol sa ato ang kasuko. Dili pod pwede nga dili ka masuko na ana sa kinahanglan masuko kanang anaa sa insakto nga lugar. Ikapito to ha. Pito na. Kinatunta nga tinatiman-an to ninyong tanan. Kay napoy sayop nga dili masuko kay pareha to sa usa ka istorya nga diha lagi nang apply ug usa ka kumpanya. Unya ang balao dito sa tag-iya kay kinahanglan dili masuko. Mao gyud toy ilahang number 1 nga balaod. Sus karon kay ting sweldo naman wa man sweldo itong i-apply og trabaho. Pero ting suko dong dali ra ko dong aritas opisina. Ano man sir ang kung sweldo Masa to itong balao dong? Kuan sir, dili masuko.
Sa ganun, masuko man ka. Oo, sir, no? So, na sa masuko. Sus, ning abot man lang. Guwapa nga anak sa dato. Gikisan niya. Nyayanggi. Suko ag amo. Ako nang anak. Sir. Nga naman. Masay balaod na to, sir. Ingon po ka mo, oo, di ay no. Ngisi ang amo. Ang ngisi-ngisi sila. So, mo na mga kaigsunan ko na ni Kristo. Daghan po natin ang istoryahan, pero hinautong ta. Katong tanan akong gisulti tinuod to makapaimperno yun to. Ha? O muna nga, hinautong ta nga ang Diyos, manalangin ka na tong tanan, kitang tanan yun, panalangin ang Ginoo, bubuan ta grasya, mayong panahon, mayong kita, mayong abot, kay kining tanan ato mang gamiton suporta sa simbahan aron pagdaig paghimaya sa ngalan sa Dios. Ayaw mo kaguol, balikan mo sa Ginoo daghang mga grasya kung magmanggihatagon mo sa simbahan. Uy, sa una pirti ay kailag yun ako dire na akong angkol ya na si ang ninong pag yun ako ni hitan bisira o gini si Ninang Rose De La Torre, bisira kay De La Torre may akong middle name. Mga dato yun lang mga De La Torre. Pero naapoy pobre kami di ay. Ha? Lisod yun. Pero sa dihan ang ilagad sa simbahan. Ang alagad mi sa simbahan. Praise the Lord. Ha? Pobre gihapon pero naay kwarta gamay na. Pobre suwa mo si kwarta sa una mo eskwela 5 centavos baon. Si Charon rin mapalit ay skindi puli-puli pa. Time na kay alas 9:55 na. So taas kayo ang akong pagpaambit sa maburom to, no? So daghan kayong salamat. Daigo na to ang Dios sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord.